igsuon. Importante jud kay nang batasan kaysa sa atong profesyon. Nganuman daghan kay mga naay profession karon pero murag walay mga nindot nga batasan. No, pareha ra sad na nga kung naatay pagtuo Ginoo, kinahanglan magkinabuhi usab kita sa hiyas ug kiniya ni Kristo. Kay ngano mahimo man ang patay atong pagtuo, nasama pananglitan nga kung kita magmahal sa Ginoo, kita magmaynampuon sa Ginoo, kinahanglan kung naaman tay mga batasan nga dili nahiyas ni Kristo. Mga tagtabang sa Ginoo nga mausab ug mawala na. Oo, di man ta perfect. Dili pod on the spot ang pagbago, pero kaya man nato na hinay-hinayan uban sa atong pagpangayog tabang sa Ginoo. Kung unsa man ni mga kinaiya natong bati karon nga huyang pataniana, atong iampo mga tagtabang sa Ginoo nga mausab ta. Ako mutuod jud ko sa power of prayer. Kaya ako sa una, dali man ko masuko, dali ko malagot ba, mairita ko. Pero nakita na ko nga di man maayo. So akong gipangayo sa Ginoo. Especially kay Mama Maria, nga moampo kaniya kay si Mama Maria. Kung sana siya kabuutan nga inahan sa atong Ginoo. Nga sa una, bisa nakita niya nga ang iyang bugtong anak si Jesus, gilansa na sa krus. Pero luha rabi ang gipatulo siya mga mata. Wala siya mga pulong gawa siya mga baba. So mangayo taniya, mga muyo taniya nga unta bisan jutayng pitik, jutayng pisik gamay sa kinayangan na niya aton tang maawat og magpuyo sa atong kinabuhi. Og sama sad sa Ginoo ang iyang mga pag-antos, pagpailog, ato po ng pangayoon. Sama kaniya nga nag-antos siya, nagpailob siya sa pagpasan sa krus bisan siya may gahom, pero nagpaubos siya kay para lang matuman ang kagustuhan sa atong amahan na luwason tang iyang maigsuon sa atong mga sala. Unta, kung unsa pod ang mga kasakit sa atong kinabuhi karon, unsa ni mga problema nga atong giatubang karon, magpailob usab kita. Kay puhon mulurang ra kini nga ang Ginoo wala na natulog. Every time nga magpray ta, keep on praying daily. Ang imong gipangayo ihatag ra sa Ginoo. Kay ang Ginoo dili jud dalo. Ang Ginoo mapinanggaon, ang Ginoo maluluyon. Pero proseso pud ang tanang butang nga atong pangayoon. Hinaot nga dili ta mapulan, dili ta ma-discourage, dili ta madismaya. Pray without ceasing, magampo tang. Walay pagkapuol, walay pagreklamo. Kay mao nay gusto sa Ginoo. Muna ikaw igsuon kung naa mga gipangayo sa Ginoo karon nga dismaya ka kay wala gihatag. Ayaw kaguol, kay basin ka ng imong gipangayo, labaw pa ang giandam sa Ginoo. Nga grasya diya sa imong kinabuhi. Kay naay mga pangayo nato nga makadaot ka nato. Or naay gipangayo nato nga dili tukma sa iyang plano sa atong kinabuhi. Mas the best pa ang iyang giandam. Always remember nga dili tanang butang nga atong gipangayo, oo magampo ta ihatag, pero naa manggoy pangayo nga makadaot sa atong kinabuhi. Dili matago ang Ginoo kung unsay naa sa atong kasing-kasing, iya nang makita. Mo nang just keep on praying, magpailob ta, magpaubos ta. Kay bulahan ang taong mag-antos yun sa kinabuhi. Bulahan ang tao nga kantigo magpailob, ug laban ng buhat, bulahan ang tao nga kantigo magpaubos. Kay sulay mga adlaw, ipataas rin siya sa Ginoo. Amen?